De 19 anyos nga ulitaw, nakatanom og marijuana alang sa giingong pagpaayos iyang amahan. Nadakpan dito sa Naga. The reports John Caton. XFM Police Report. Police Report. Yes, nasikop sa mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit sa City of Naga Police Station kining 19 anyos nga ulitaw human kini nadakpan is akto nga nanom ning marijuana, punuan sa marijuana dito sa barangay Uling Naga mga alas 2:50 ni kagahapon sa hapon. Ang nadakpan gilang si Gian Carl Alferez Abalde, ulitaw walay trabaho, residente ni sa buong barangay. Sa investigasyon sa kapulisan giangko ni noon sa suspect nga iya kuno gitanom kining marijuana aron kuno mamahimong tambal sa iyang amahan nga nagantos sa sakit sa tuberculosis. Gisay-sayo sa nini nga ang liso sa marijuana nakuha kuno niya gikan sa usa ka higala niya nga nagpuyong adto sa barangay Lutupan. Nagbayan sa Toledo ang operasyon, gihimo ni sa tubangan sa mga opisyal sa barangay Uling o gisayahag inahan mismo ni nga suspect nga si 9 anyos nga dinakpan. Gitanggong ni karon sa kustudiya sa kapulisan og gihikayan ni og kining kalapasan sa section 5 sa article 2 sa RA 9165. Mga katropa, yung kalimot pagtumarong Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Inyong katropa June Caton, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.